Chon. Ali, Chon. Adala ako kalami, oo. Boy! Tabang dyan! Tabangin ko niyo ba? Ako mo ako diya? Kabalo nga, diskrate kang sisip. Mansari ka bonsai. Ikaw ko dyan, ikaw pa rin ano? Uy, ito na! Bahala mo na! Pre, paminaw na ako pre. Sunod bulan pre. Makapalit na akong lechon, baboy. 50 kilos! Jara, kung saan man mo 50 kilos? Na, anniversary na mo pre. Anniversary, wala ba ako kabalungan na kauyab? Basin, mansari pa siguro. Mansari ba na? Mansari na, kay bulan pa man. Grabe, dali ara po din ako. Grabe niya, kumusta din mo din ni si Sisi na? Grabe, pre. Ingon ba nila pre, basta uyab, maka-score niya, naka-score na ka na. Si Stupring o. Spito ba nun sa lika pre? Ayaw, tama po sa bagay. Paminaw ganin ako pre kay true love na ni pre. True love na ni! Ay, sa pre. Pasti nag-hallucination ra ka. Tinuod yun na. Saan naman nung ka pre eh? Grabe po na 50 kilos nga baboy eh. Ikaw di pre ba? Ayaw kay bilib sa kuha ba? Murag makaduda, magkunig ka pre kay kana si Sisi, di na basta-basta musugot og lalaki. Uy! Pre, ibahin mo ako pre, ibahin mo ako pre. Kisa tanan lalaki pre. Ako rin ang ipili. Grabe kangin nun, oy. Ngayon bagay siya pre nga. Kung magkinarong ko, madayon na mo mansari. Unsa tayo mong gingon? Madayon inyong mansari? Oh, Putik kamay ka. Sa ato pa, dili pa, wala pa niya gisugot. wala pa. Ay, kabuo ang pangalan ni. Kanay mong paglitson-litson karong sunod bulan. Madayon na tili. Nahunsa namin nung gabi. Plano pa lang nga. Plano pa ba na ako ba? Nahunsa naman ka eh. Stilanan ning bata ni, wala pa man kay gisugot niya eh. Patuloy sa siguro. Malunggan ang silingan niya ba? Wala pa niyo kituli. At least, nanay schedule. Sunod bulan. Mag-una pa siguro na kontra sa inyong mansari. Nasa pre, kasi Sisi. Pag mauyab na ako ato. Kalami! Chon. Ali, Chon. Adala ako kalami, oo. Boy! Si, kung ako ay mong sugton, tanan ni mo mga gusto, ihatag na ko sa imuha. Pag sure, pamigay ko ni magiludan og 50 gaina nga 50 ra to. Pasensya na good, kaya nahutdan mo og gikas ganina good. Pero, ay kabalaka kay maka-promo ko niya. Kasi gunit be. Relax lang ba? Sa may gusto ni mo. Paratan, di ka Jollibee og Macdo. Jollibee og McDo niya. Ang ending ani pakanon na ko mo tuslo-tuslo. Tabang! Lo, nagdagan-dagan lagi na si bonsai. Nga si Perino mo yung nagukod. Tabang! Tabang dyan! Tabangin ko niyo ba? Ako mo ako diya? Kabalo nga, diskrate kang sisip. Mansari ka bonsai. Ikaw ko dyan, ikaw pa rin ano? Uy, ito na! Bahala mo dyan! Kataan eh. Mao na resulta, dili mamahaw pa ni Udto ba? Pero nga nang ginagukod niya na si bonsai. Naunsa man ka. Basin love language na mga igsuon. Pero na-curious ko ba nga nang ginagukod to niya? Na! Sa mukan, bayahan na nito. Tara, sabayan ko sila. Kikuhin mo kay ko. Dali, oy! Ayaw. O sige na kung gukod mo ba? Hala! Zombie na si Perino! Hala, gigulgul! Gigulgul lang iyong! Oh no! Di ba giinan ka magtopras mo magdula?